Leviticus 16. Human mamatay ang duha ka anak nga lalaki ni Aaron tungod sa ilang paghalad og kalayo nga dili balaan ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang imong igsuon nga si Aaron nga mosulod lamang siya ngadto sa dapit nga labing balaan sa sulod sa tabil sa hustong panahon. Kay ako mopadayag diha sa panganod ibabaw sa tabon sa sudlanan sa kasabutan. Kung dili siya motuman, mamatay siya. Mahimo lamang siyang musulod sa dapit nga labing balaan kung magdala siya og usa ka turyong baka nga halad tungod sa sala og usa ka karnero nga laki nga halad nga sunugon. Kinahanglan maligo siya og magsulob sa balaang sapot nga lino ug sa ilalom niini isulob niya ang karsonsilyo nga lino ug magbakos ug magpurong siyag lino. Magkuha siya gikan sa katawhan sa Israel og duha ka kanding nga laki nga ihalad tungod sa sala o usa ka karnero nga laki nga halad nga sunugon. Kinahanglan maghalad si Aaron og baka nga laki ingon nga halad alang sa iyang kaugalingong sala o sa iyang panimalay. Unya kuhaon niya ang duha ka kanding ug ibutang niya kini sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya magripa siya aron pagtino kun hain sa duha ka kanding nga mahiadto sa Ginoo ug hain ang mahiadto kang Azazel. Ang kanding nga mahiadto sa Ginoo pinasikad sa ripa dadon ni Aaron sa sulod ug ihalad ingon nga halad tungod sa sala. Apan ang kanding nga mahiadto kang Azazel ihalad niya nga buhi sa atubangan sa Ginoo aron nga pinaagi niini makahimo siya sa pagpapas sa sala, pinaagi sa pagbuhi sa kanding paingon sa kamingawan ngadto kang Azazel. Ug ihalad ni Aaron ang baka nga laki ingon nga halad tungod sa iyang sala ug maghimo siya sa seremonya sa pagpapas sa iyang sala ug sa iyang panimalay. Unya ihawon niya ang baka ingon nga halad tungod sa sala. Ug magkuha siya og usa ka sulanan sa insenso nga puno sa baga gikan sa halaran nga diha sa atubangan sa Ginoo ug magkuha usab siya og duha ka hakop nga insensong humot ug pinong pagkadugmo. Dadon niya kini sa dapit nga labing balaan. Ibutang niya ang insenso diha sa kalayo sa atubangan sa Ginoo aron nga ang aso niini mutabon sa takob nga diha sa sulanan sa kasabutan aron dili siya mamatay. O magkuha siya og dugo sa baka o pinaagi sa iyang mga tudlo, iwisik niya kini sa ibabaw sa takob o sa makapito sa atubangan sa takob. Unya, ihawon niya ang kanding nga halad tungod sa sala sa katawhan ug dadon niya ang dugo niini ngadto sa dapit nga labing balaan. Unya, himuon niya ang iyang gihimo sa dugo sa baka pinaagi sa pagwisik niini sa ibabaw ug sa atubangan sa takob. Sa ingon niini, himuon niya ang seremonya sa paghinlo sa dapit nga labing balaan tungod sa kahugawan sa katawhan sa Israel o sa tanan nilang sala. Himuon usab niya kini sa tolda nga tagbuanan nga anaa sa ilang taliwala nga nahugawan usab. Kinahanglan nga walay tawo nga atua sa sulod sa tolda nga tagbuanan inigsulod niya aron sa paghimo sa seremonya sa pagpapasasala didto sa dapit nga labing balaan hangtod nga mugula siya human siya makahimo sa seremonya sa pagpapasasala alang sa iyang kaugalingon ingon man sa iyang panimalay o sa tibuok katilingban sa Israel.
Mugula siya ngadto sa halaran nga nahimutang sa atubangan sa Ginoo ug hinluan niya kini. Magkuha siya og dugo sa baka o sa kanding ug ipahid niya kini sa mga sungay-sungay libot sa halaran. Unya, pinagi sa iyang tudlo, iwisik niya ang dugo sa makapito. Sang ingon ini, mahinluan niya kini ug mabalaan gikan sa kahugaw sa mga Israelita. Inigkahuman ni Aaron og hinlo sa dapit nga balaan ingon man sa tolda nga tagbuanan o sa halaran, ihalad niya ang buhi nga kanding. Unya, itapio ni Aaron ang iyang mga kamot sa ulo niini ug isugid niya ang tanang mga kasalanan ug mga kalapasan sa mga Israelita. Sa ingon ini, ikabutang niya sa ulo sa kanding kining taptanan ug pabuhian niya ang kanding dito sa kamingawan sa usa niya kakatabang. Ang kanding mo ay magdala sa tanan nilang mga kasalanan ngadto sa usa ka hilit nga dapit ug buhian kini ngadto sa kamingawan. Unya si Aaron mosulod sa tolda nga tabuanan ug hubuon niya ang mga bisti nga lino nga iyang gisulob sa dihang misulod siya sa dapit nga balaan ug ibilin niya kini didto. Unya maligo siya didto sa usa ka dapit nga balaan ug isulob niya ang iyang kaugalingong mga bisti. Pagkatapos niini, mugula siya ug ihalad niya ang iyang halad nga sunugon, ingon man ang halad nga sunugon nga ila sa mga tawo ug maghimo siya sa seremonya sa pagpapasasala alang sa iyang kaugalingon ug alang sa mga tawo. Ang tambok sa halad tungod sa sala sunugon niya sa halaran. Labhan sa tawo nga nagbuhi sa kanding nga alang kang asasel ang iyang bisti ug maligo siya human niini ug makasulod na siya pagbalik sa kampo. Ang turong baka ug ang kanding nga mga halad tungod sa sala kansang dugo gidala sa sulod sa dapit nga balaan aron ihinlo niini dadon ngadto sa gawa sa kampo. Unya ang ilang panit, unod ug tinai sunugon. Labhan sa tawo nga maoy magsunog niini ang iyang sapot ug maligo siya human niini ug makasulod na siya sa kampo. Ug mahimong tulumanon alang kaninyo sa tanan panahon ang pagpuasa sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan. Kamong mga Israelita ug ang langyaw nga nagapuyo uban kaninyo kinahanglan nga dili magtrabaho kay niining adlaw himuon alang kaninyo ang seremonya sa pagpapa sa inyong sala ug aron mahinlo kamo sa atubangan sa Ginoo. Adlaw kini nga igpapahulay alang kaninyo ug pagpuasa kamo. Tulumanon kini nga walay katapusan. Ang pari nga gidihugan o giordinahan aron mag-alagad ingon nga pari pulis sa iyang amahan mo'y maghimo sa seremonya sa papa sa sala ug magsulob siya sa balaang mga bisti nga lino. Hinluan niya ang dapit nga balaan ingon man ang tolda, katagbuanan ug ang halaran. Maghimo siya usab siya sa seremonya sa pagpapasasala alang sa mga pari o alang sa tanang katawhan. Ang paghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang sa tanang mga kasalanan sa mga Israelita makausa sa usa ka tuig maoy tulumanon ninyo nga walay katapusan. O gituman ni Moises ang gisugo sa Ginoo kaniya.